Mayong buntag kanatong tanan, mao kini ang atong intensyon ni itong Santos nga misa. Misa alang sa kalag ni Juleto Cabrera Sr. halad ni Kari Isabel Chutangco. Sa kalag ni Jairos Jan Alejandria, nagpamisa Daisy and family. Thanksgiving Mass and healing of the sick and recovery of Pedro Valle, good health of Patrick Valle and Ethan Luis. Thanksgiving Mass and Mass intentions for the souls of Lawrence Roy Pagar, Concordio, Jose Vicenta, Benito Maria Rebecca, Filomena Susimo, Nicanora, Basilisa, Jeronimo, Sebastiana, Potoy Chan, Flaviano Valle, Seferina Valle, Donato Pagar, Lourdes, Annabella Apuda, and for all the souls in purgatory, especially the forgotten ones. Pamisa alang sa kalag nila ni Teodora Heraldino Idovihes Fernandez ng Pamisa Sofia Heraldizo. Teodora Heraldizo. Misa pasalamat hala ni Nanay Chona and Tatay Joel. Death anniversary ni Inocencia Cordova, sponsors Lianos and Cordova family. Pamisa sa kalag ni Domingo Demetria Vicente Evarista Margarido Proctosa Porfirio Senior Mercedita Rufino Crescencia Prima o kalag nga tanan. Nagpamisa Roger and Linda Superable and family. Misa lang sa kalag ni Miguel Senior Adelina Boyet Judith Donata Chodoro Arnolfo Asuncion o kalangatanan sa purgatorio. Misa pasalamat, Senior Santo Niño, Mama Mary, nagpamisa, Joan and Raymond Fabay. Misa pasalamat na Senior Santo Niño, Berhin sa Pilar, nas kanunay panabang. Misa gikan ni Ben and Jessica Apuda. Misa sa kalag ni Pablo Roberto Apuda, Senior Isabelita Apuda. Nagpamisa gikan ni Ben and Jessica Apuda. Alang sa kalag ni Crisilda Balmore sa iyang primerong anniversary sa iyang pagkamatay, kanta ng kalag sa purgatorio, naghalad Sherwin Puhanes and family. Pamisa alang sa kalag ni Crisilda sa iyang first death anniversary sa tanang kalag sa purgatorio, pag-ampo nga mawagtang na ang coronavirus, naghalad Marvy and Elliot and family. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat Santa Filomena, Berhen sa Pilar, Senior Santo Niño, Divine Grace, mga santos ng tanan. Nagpamisa, Miguela and Reynaldo Susubrado. Sa kalag ni Guillermo Ordiniza Senior, Porferia Kraili, Predisvinda. Nagpamisa, Val Ordinesa. Pasalamat sa grasyang nadawat, ika ni Guillermo Ordiniza Jr., Matias, Val and Clara Ordiniza and family. Sa kalag nga tanan, naghalad Bibi Manos and family. Pasalamat sa grasya nga nadawat ug mga kalag nga tanan ug sa tanan mga santos. Pasalamat. Nagpamisa Pamela Manos and family. Sa kalag ni Dominga Lina Isidoro, nagpamisa Virgilia Padelio. Pamisa sa mga grasya nga nadawat, ilabi na sa mayong panglawas ngadto sa langit ng Amahan. Nagpamisa Mundo Taniesa. Petrona Roberto Macaria o kalang nga tanan, nagpamisa Rubidi Barini. Thanksgiving Mass, naghalad Mary Bungapong. Death anniversary ni Alberto sa tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa ni Misia Armstrong. Sa kalag ni Onofre Senior Alberto Ramona Faustino Junior Felisa Norben Natividad Pastor Junior Remedios Ismael. Tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa Benson Manzanades. Pasalamat Mama Mary Senior Santo Niño sa mga grasya nga nadawat, nagpamisa Benson Manzanades. Sa kalag ni Alberto Felisa Elvira Ramona Norben Romeo Senior Faustino Junior Ismael Remedios Onofre, kalangatanan sa purgatorio, nagpamisa Mr. Mrs. Mel Bino Manzanades. Pasalamat Lord Jesus, Mama Mary, Senior Santo Niño, mga grasya mga nadawat, nagpamisa Mr. and Mrs. Melvino Manzanades. Sa kalag ni Robencio Filomena
Manuel Isidra. Alang sa proteksyon ng mga panglawas ni Jonathan Tubes, Ma'am Inday Ann Mariana, Oli Hisoler, Fida Comos, Undo Umauas, Ramon Dancinco, Senior Rofo Hinel, Tonet Noel. Sa kalag ni Sisto Abilia Faila, Ulita Willia Gonzalo, Monsignor Alfeo Manalili, Jerry Williams, Samson de la Peña, Mario Pastor, April Ani Soler. Alang sa daling kayuhan ni Amalia Vizcaino, sa kalag ni Leovihilda o Alijo Serenio Senior, sa kalag ni Flaviana Gregorio Lucy Romel Mantalaba Primitiva. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa may panglawas sa tipong pamilya, Halad Cherilyn and Reno Torres. Misa lang sa kalag nila ni Felipe Narcisa Librato, Felisa Milda Matilde Guadalupe Lapu-Lapu, Malcon Alfonso Generoso Medio, Dilia Saturnino, Josepina Conrado Maria Han Amancio, Cristina Faustina Victor Renato Naghalad, Reno and Cherilyn Torres. Sa kalag nila ni Asuncion Hilario Maximo, Lucia Tarciano, Lazaro Leopolda Roberta, Sabas Trinidad Pedro, Inimisio Joaquin Maurin, kalag nga tanan naghalad ni Reno and Cherilyn Torres. Pamisa alang sa kasumaran sa pagkamatay ni Mirna Minosa. Ug alang sa tanang katuyuan nato ni Santos nga misa, mayong punta ka natong tanan. Magsimata ngadto sa Ginoo nga sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsuon na nining Santos nga misa, pangayoon ta ang grasya sa pagkamapaubsanon. Ug aron mahimo kitang andam sa pagsaulog nining Santos nga misa, atong basulan ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimot, isugilon ko. Sayod ka man, iningalaon, misalin lamang sa Huwag tanganan ang akong kasalanan, ug ang kaluwasan nga akong ipaabot, ipagkadangog mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Naghangyo kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Itugot nga kaming imong mga alagad nga nagbag-o sa kinabuhi tungod sa penitensya
ug natudluan sa pagbuhat ug maayo. Magpadayon unta sa kinasing-kasing diha sa imong mga sugo ug magdala nga na sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari ug kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahapturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo ug ang iyang mga kauban milawig gikan sa Papos ug miabot sa Perga sa kayutaan sa Pampilya. Apan si Juan Marcos mibulag kanila didto ug mibalik sa Jerusalem. Gikan sa Perga miadto sila sa Antioquia, sa Pisidia, ug sa adlaw igpapahulay, misulod sila sa sinaguga ug milingkod didto. Human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta, gipasuguan sila sa mga kadagkuan sa sinaguga nga nag-ingon, "Mga igsuon, kung aduna kamoy mensahe nga makadasig niining mga tawo, mahimong isulti ninyo karon." Mitindog si Pablo o gisinyasan niya sila sa iyang kamot o giingnan. "Mga igsuong Israelita ug tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. Ang Dios nining nasod sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan ug naghimo kanila sa dakong nasod sa panahon sa pagpuyo nila nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto. Ug sulod sa kapatan ka tuig, siya nagpailog kanila didto sa kamingawan. Gilaglag niya ang 7 ka nasod sa yuta sa Kanaan, ug gihatag kini kanila o gipanag-iya nila kini sulod sa 4 ka gatos o kalim-an ka mga tuig. Human niini, gihatagan niya silag mga maghuhukom hangtod sa panahon ni Propeta Samuel. Ug sa diha nga nangayo sila og hari, gihatag sa Dios kanila si Saulo, ang anak ni Cis, sa banay ni Benjamin, aron maoy maghari kanila sulod sa kapatan katuig. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios may tungod kaniya, "Nakita ko nga si David anak ni Isay, nakapahimuot kanako ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya." Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa mo anhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel nga kinahanglan maghinulsol sila o magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, mingon siya sa katawhan, "Kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan, sunod ka nako kay moanhi. Ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kayo sa Ginoo.
kayuhan sa Ginoo, awiton ko sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinod-anon. Kay nagingon ka ang akong kaluoy, nagabarog sa kahangturan. Sa langit imong giligon ng imong kamatinod-anon. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Hikaplagan ko si David, akong sulugoon. Sa akong balan ngalana, ako siyang gidihugan. Aron ang akong kamot, maguban kaniya kanunay. Ug ang akong bukton, magaligon kaniya. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Ang akong kamatinud-anon ug akong kaluoy, maguban kaniya. Ug sa akong ngalan, mabayaw ang iyang gahom. Moingon siya kanako, ikaw ang akong amahan. Ang akong Diyos, akong bato, akong maluluwas. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Mag-awit kita, haleluya. Mag-awit kita, mag-awit kita. Kay nabatid ang buklaan sa langit ng pagtulunan. Haleluya, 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 haleluya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausaw kanimo. Kinudlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Human si Jesus makahugas sa tiil sa iyang mga tinun-an, miingon siya, sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa mao nga kamatuoran, bulahan kun inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan. Nakaila ako sa akong gipili. Apat kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon, ang tao nga misalo kanako sa pagkaon, nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo na niini, mutuo kamo nga ako mao ako. Sultihan ko kamo, ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daigon ikaw, O Kristo. Dahil nakahinumdum ko sa mga gisulti ni Bishop Sok Villegas sa mga bag-ong na pari kaniadto seminarista pa ko ingon siya, ayaw ninyo na unaa nga kamunay pinakabuutan nga pari or kamunay pinakabuutan tungod kay napari na kamo matod pa niya sa mga bag-ong pari niya itong panahona. O ipunan pa yun niya, maintain your humility. Kay bisan asa man kuno ang pari nga i-assign, bisan pagpari na siya, dili siya makaingon nga siya na pinakabuutan, na pagyoy mas labaw pa nga buutan ang yang mga parokyano. Ora bisan asa ka moadto, napay mas labaw nimo, napay mas bright nimo, bisan pag ipanghambog nimo nga bright ka, napay mas bright nimo, manghambog ka nga gwapo ka, napay mas gwapo nimo, mga daghan pa. Kung popular ka karon, maybe napay mas mulabaw nga popular nimo sunod adlaw. Muna nga mato niya, maintain your humility, kay napay mas buutan nimo. Ang pagka mapaubsanon diri sa atong ebanghelyo gipakita ni Jesus diha sa paghugas sa mga tiil sa iyang mga tinun-an. Bisan tuod nga tawgon siya sa iyang mga mga tinun-an nga Ginoo magtutudlo, pero mapaubsanon siyang naghugas sa mga tiil sa iyang mga tinun-an. Pagka mapaubsanon mo ay maghatag sa hamugaway, kalunhay o kahiusahan sa tanan. Gani ang niadtong Lunes mingon si Padre Aba sa iyang wali nga way ayaw mo pagpabadlong aron walay saputon. Kanang badlongon nga tao, mao man ang tao nga arrogante, nagtuo siya nga siya nay maoy hari, siya na maoy maayo sa tanan. Apan man na ang tambal sa pagka garboso o pagka-arrogante, o na ang pagka mapaubsanon nga napay mas labaw niya nga kuan pananglitan, taas og ranggo. Uga iagi pag yung kagahapon, Miyerkules, nagisgot si Padre mahitungod sa kahayag nga dili nato makita ang kahayag na makita sa kangit-ngit tungod kay aduna pa may mga badlungon nga naagyapon. Muna nga maybe pangayoon ta ang grasya sa pagkamapaubsanon. Kung nakadawat ka og kwarta nga dako, ayaw na ipasigarbo kay daghan kong magkaguliyang anak. Maintain your humility. Ug mao kini ang gitudlo ni Jesus bisan sa mga ebanghelyo nga dili lang diri makita, dili lang nato diri mabasa. And matud pa sa usa ka madre, ang tao kuno nga mapaubsanon naa kaniya ang grasya. Ug ora kuno nagkuat kuno kanang kanal or si tawag anak kanang buslot nga kanang sa dalan nga nailipaon nga magbuwat mauga na lang ang dalan, pero katong na ay buslot-buslot nga dalan adto magpabilin ang tubig. Mura kuno nagtubig ang grasya nga adto kuno siya magpabilin sa lawom o sa ubos. O kini ang atong pangayoon sa atong pag-ampo ining sakto sa misa.
Magampo kita karon sa atong Ginoong Hesukristo nga iya untang ablihan ang atong kasing-kasing alang sa mga panginahanglan sa uban ug sa matag pagampo moingon kita. Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tibuok simbahan nga sa kanunay makaamgo sa gugma o kaalam sa Ginoo nga iyang gipadayag pinaagi sa iyang pulong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang Pangulo sa atong nasod magdala sa katawhan sa kaalam sa Dios ug muhatag og dakong bili sa kalinaw ug kahiusa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga makabaton unta kita sa hiyas sa pagkamapaubsanon o pagka maalagaron. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga kitang tanan taliwala sa hulga sa coronavirus, magpuyo unta nga madagayaon, pinaagi sa pagpadayon sa pag-unong kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga igsuong mihalina, makatagamtam sa kalinaw tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Makagaramong na Dios, nasayod kami nga kung wala ikaw, wala gayud kami mahimo. Ubusa uban sa tumang pagsalig sa imong gugma, kaniya kami nagahalad kanimo kay ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Igsuon pagampo kamo aron kining atong sakripisyo dawaton unta sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, mudangat unta ganha kanimo ang among mga pangaliya uban sa mga halad aron kami human malimpyo tungod sa imong kaayo
mahimong takos pagdawat sa mga sakramento nga imong gihatag sa dakong ugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga dunhay ug magagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan ipatay ug busa. Uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyo sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron magsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alam kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, ipikas sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug ingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mihipasalamat kaniyo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ug panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o tunay nga kasabutan. Ang dugo kay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa krus o pagkabanaw na ako nakaroon ang kaluwasan. Ikaw ang natubos sa kalibutan. Ikaw ang natubos sa Aron maghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco, among Papa, ni Jose, among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Tada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imnaw.
kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang mana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaaging kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makarga nga amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong panunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagabaabot kami nga balaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among mananugod. Kay mo man ang hingarian, ang kamumulang himaya, Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manalangusab kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sunay, ang panagdait maanaa kaninyo.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, Dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. ikaw nga misimba nining santo sa misa ug buot ka pinangandoy nga modawat ni Kristo sa komunyon himo ta karon ang act of spiritual communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Saklit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging spiritual. Hangpon ko ikaw samag aniha ka uban ka nako ug higpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nga naa kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Living on familiar shores, set my heart upon the deep. Follow you again, my Lord. In my memories I know how you sent familiar rains, falling gently on my days, dancing patterns on my pain. And I need to learn once more, and the fortness of my mind, to believe in falling rain, as I travel deserts dry. So I leave my boats behind, leave them on familiar shores, set my heart upon the deep. Follow you again, my Lord. Follow you again, my Lord. Magampo kita. Makagagahong tunhay nga Dios nga nag-andam kanamo alang sa kinabuhi nga dayon pinagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Padaghana dinhi kanamo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko ug liguna ang among mga kasing-kasing pinagi sa pagkaon nga makaluwas. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Imo ta karon ang Oratio Inspirata. Dios among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta panalipdan mo kami batok nining hulga sa coronavirus nga mikalas na og mga kinabuhi sa among kaigsuonan ug nahiaguman sa kadaghanan.
Nangaliw po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan nining maong virus nga nagdala sa makalilisan nga sakit. Iyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nagalima sa mga masakiton subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagabhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios ng lapdag. Nangaliw mo usab kami kanila nga niagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag ka na mo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nakinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Wala man diri ang itong patikura. Nagkuwat lang ta sa mga announcement sa ato ang page account kung sa schedule karong hapon o for sure natay online mass ugma alas 5 gihapon, alas 5:30 gihapon sa buntan. Ang Ginoo mana akaninyo manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato karong awiton ang Regina Celli. Regina Celli letare, alleluia, queaque meriste portare, alleluia, alleluia. Resurrexit sicut dixit, ora pro nobis Deo, alleluia, alleluia, alleluia. Gaudet letare Virgo Maria, alleluia. Resurrexit Dominus veri, alleluia. Oremus. Deus qui per resurrectionem Filii Tui Domini nostri Iesu Christi, mundum lete pecare deniatus es pesta quesumus, ut per ius directricem Virgine Maria perpetue capiamus gauda viete, erium dem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium maniat semper nubiscum. Nahalan na ang misa, dada ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.